Walagay na sayod ang birthday celebrant nga si Lula Felisa Carbon nga dunay mo sorpresa kaniya kagidahang buntag sa iyang panimalay sa Purok Villanueva, Barangay Kalumpang, Jansan. Ang bugtong nasayod ang iyang bana nga si Roberto nga may gift of love ang taga-wantahanan. Gipakita dayon ni Lolo Roberto ang iyang timos nga gugma sa celebrant pinagi sa presko nga bulak o pilit kaayo nga halok. Luwas sa bulak may cake pa o pagkaon gikan sa wantahanan party list. Sumala kay Lolo Roberto, mahal kay niya si Lula Felisa. Siyempre, sa iya lang kagwapa o sa iyang kabutan, wala ko'y kasultilaan nyo na sir. I love you, mamang. Gipakita pa ni Lula nga bisan 72 anyos na siya, kaya pa nini magtrabaho si sweeper sa barangay. Gipadayag usab ni Lula Felisa ang iyang gugma og pagpasalamat kay Lolo Roberto. Siyempre, dako yun kong gusto sa iya ha, kay butan kaayo, mapinanggaon. Nagpasalamat kong dako. Nag-surprise ko sa wantahanan. Ang magtiayon 46 anyos na nga nagminahalay. Samtang luwas sa pagka-sweeper ni Lula, si Lolo busy usab sa iyang pagripak og uling nga ilang panginabuyan. Usa-usab daw sa ilang sikreto alang sa maayong panglawas, ang pagtumar og Power Cell Herbal Capsule matag adlaw. In the heart of changing lives, kini si Jason sa 89.5 Brigada News FM Jansan, The Miss News Authority.